niya na muro. Dito. May ganito kay dito na isa ko. Ay, parang guyod mo na. Pulipol mo Bataon. Pulipol mo ta si Mugday. Pagkiyag mo. Sa kay video, ay na-trending ka. Tapi mo na bagay. Ay, buwan, masinag ka. Go. Adda, J ko. J ni pa. Gusto mo pala. J to pa yung nagdala na. Amoy lang sabi ba? Dati ni pa. Pumipunda kan suwi. Dagam. Dagam. Oh. Aguray pa. Oy. Oy, pumulipulan. Hani. Oh. Oh. Picture pa di pa doon na. Ate, ini ka ro di. Video. Pakita ko. Ay, ko na ni mama. Picture, Ray. Oh. Ma, diyan ka lang ah. Picture. Perwaran ta. Aguray pa, picture pa. 1, 2, 3. Oh. Guyo dumar beta no mga video. Lakman mo talaga. Mahigpit o malak. May pit din ang lalo. Hop. Stop. Nanay mo. Ano isa ko? Teta mo na gamit kahit mo. Video nga ako.